Manon diha sa pagbansay sa imong relihiyon, sa pagsimba nimo sa Ginoo. Himua kini sa tibuok nimong kasing-kasing. Sirak Uluhan 1 tudling 28. Ang walay relihiyon o tinuhuan dugmukon sa Ginoo. Kida sa Sirak 35:18 manimalo siya pinagi sa pagdugmok sa walay tinuhuan. Ang Ginoo musilot usab sa walay relihiyon. Sa Sirak, Uluhan 41, tudling 8, kamo sinilutan, kamo nga mga tao nga walay relihiyon, nga mibiya sa balaod sa labing halangdon nga Dios. Si San Pablo adunay tinuhuan, kay matod pa niya sa iyang sulat ngadto sa taga-Galacia, Uluhan 1, tudling 23, nasayod lamang sila bahin kanako, tungod sa gisulti sa uban, nga ang nagdutos kanila kaniadto karon nagwali na sa tinuuhan nga kanhi iyang ipaningkamutan paglaglag. Ang tinuuhan magtudlo kanato sa kamatuoran. Kay diha sa Tito Uluhan 1 tudling 1 atong mabasa. Gikan ni Pablo sulugon sa Dios ug apostol ni Jesucristo. Gipili ako og ipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios ang pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuuhan. Alang sa Dios ang nga Amahan ang putli ug batuod nga tinuhuan mao ang pagkatiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatgon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilan sa kalibutan. Santiago 1:27. Mao nga mulahutay kita sa atong relihiyon. Kaysa gipadayag Uluhan 14:12, kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Dios. Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Dios og nagminatuod kang Hesus. Sa buhat 9:31 kining mao relihiyon mao ang Iglesia Katolika nga tinukod sa atong Ginoo. Kay atong mabasa sa Griego nga Biblia, Hion Ecclesia Catholis. Mao nga magpabilin kita sa matuod nga iglesia o magtuman sa sugo kanunay sa atong Ginoo o sa sugo sa atong santos nga simbahan. Amen. Kinasmano sa Anak Santo. Amen.